Ikaw baka ka ganina. Ako nagdagunahon na ko sa imo. Pareha mong Kristo kaya nagsimba ribulto. Si Kristo kani adto magsimba sulod sa templo. Sige sir. O yun kakaron nga ang sumala sa nakasulod sa Biblia kanang templong gisimbahan ni Kristo na ay mga ribulto ug mga larawan diin sa nagsimba. O yun kakaron nga si Kristo sa dihang mosulod sa templo nagsimba sa Dios ang atong ribulto. Wala nakasulat sa Biblia na si Kristo niluhod sa ribulto. Mo ba kung niluhod hapa sa kay Dio man Pangutana klaro ha. Dio man Kasi ako pangutana mas klaro kayo. Major premise na ko simple ang mga Hudiyo mosulod sa templo magsimba sa Dios maghapa magatubang sa larawan sa tawag anang kerubin anang sa Hosea 16. Si Kristo Hudiyo ang nagsimba sulod sa templo, di ba mabasa na to na? So oyon kakaron nga si Kristo samtang magsimba sulod sa templo naa si giatubang ang ribulto mga larawan. Kijang ribulto yang tubaga ang pangutana ay pangutana kaya kabasa na. Wala pa. Awa kaya kabasa. Ano tanong lang ka? 2 Chronicles kapitulo 3 bersikulo 6 hangtod sa 10 nga ang templo na ay mga larawan. Uno Hari kapitulo 6 bersikulo 15 ang katason anang mga ribultuha 15 feet katason. So, karon kahibalo na ka. Very good. Muna, itawag kong simbahan, kayo man larawan sunugan na. Balik ka telekom. Kaneo? Kulawis yung ano ba? Walay lang kaway. Kani. Ingon mga ganina, ikutlo man nimo nga bawal kitang magbuhat sa isang dagway, sa isang kinsang magbuhat, nakasala sa Dios. Sa dihang ang Dios nagpahimo sa larawan sa kerubin. Nakasala ba ang Dios ay ang kaugalingong balaod ng yatan? Diyos sa kerubin, nakasala ba ang Diyos? Kung nakasala ang isugo, mas makakala na. Wala kaya huwag tubog. Huwag tubog. Huwag kayong tubog. Pamila karong. Kaya akong pangutana, wala kang mabawal yun. Bawal maghimo. Siyempre, nakagingong bawal maghimo, at ito nagpahimo. Bawal yun, di ba? Hindi pwede. Sa langit, sa yuta, ilawag sa yuta, o nailawag sa tubig, di ba? Tama. Sa dihang nagpahimo ang Diyos, kung larawan dito kang Moses, Exodus 25. Nakasala ba ang Diyos sa iyang kaugalingong balaod na sa ayaw paghimo? Nakasala sa lagwan? Ayaw kaugalingong balaod? Wala ba nakasala ang Diyos? Salamat! Good. Ang nagpakita o ebidensya ang mga tao na membro mismo. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Kipagitaan na po siya kung ebidensya. Kay sumala pa nimo ang mga larawan sa mga santos Diyos. O ipagpuplo nimo mga sinas-pilit na nandugay kanina na ang mga tao naghimo sa larawan Diyos o Diyos ang ilang pagila. Simple na ako pangutana, makakotlo ka ba? O putlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana na nagsulti nga ang mga larawan among Diyos. Okay, sa katikisim, no? Katikisim mo? Katikisim, hanapin ko lang ha. Nagpapalay pa na yung ibasa! Katikisim mo, nakasulat, no? Tataan naman yung putos bulan! Wala mo nagbutang-butang ang Kristo na sayok bato, gigukod na ko yung mga argumento eh. Dili. Ang imong argumento tungod kay wala na nakabutang din nga ayaw pagbaton ng larawan na sayop ng simbahan Katolika. Mas kayo si Kristo. Kaya ang napulog himong duha. Di ba? Mo na ko punto eh. Ha? Mo na ko punto. So si Kristo wa masayop, ikaw mo ina sayop. So follow up tawag anang question. Ingon ka nga gitili ang pagbuhat sa gitawang og larawan. Dili pwede nga magbaton kay larawan. Kung panalitan makabasa ko sa Biblia nga ang mga propeta kaniadto apil ang mga tao sa Dios na ay gibuhat ng mga larawan o gikahimut-an sa Dios admitahon nimong iya pasyawa. Adi na lang tayo mag-admit no, kay kita tanan nangalagan mo sa Diyos. O para ta sa Diyos, dili ta may admitahon nga para sa yawa. Kaya mura man tahan na og giyaw nang sa yawa. Nagisgot na yun ang tadaro nga para ta sa yawa. Ito na, ganahan mo nga magisgot mo yung pulong sa Diyos. Kaya mayroon mo na para mo sa yawa. Diba, bunay ta. Diyos ngani. Ang gisugol sa atong Ginoong Diyos, dili ka magbuhat og larawan. Nga imo unsa?
simbahon. Nagsugo ang Dios sa una og larawan sa kerubin, larawan sa bitin. Wala sa nakasala. Pero wala gi pa simba sa Dios. Wala gi pa yukbuan. Nga naman, Good. kay sala na sa Dios nga magyukbo ka o magsimba-simba ka ng larawan. So, last of questions. Okay. So, ang imuhang tawagan ng gisulti primero, basta magbuhat, gidili. Karon kay ang ko naman nga ang Dios na nagpabuhat, nahimo lupad na pud siya. Katong tawagan ng imuhang tawag ini nga simbahon. Okay. Muna ni ang second to the last. Okay. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia, kay mo magka nga dili pwede masayawa. Ang Biblia na ingon ana, di ba? Naiiya sa Dios, naiiya sa yawa, naiiyang ni Kristo, napoy mga antikristo. Atong tan-aw ng kisi antikristo nato. Okay. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia, na diin ang Diyos mismo nagsugo sa mga Israelita kaniadto na kung magsimba ka, mag-atubang ka ni anang mga altar sa Jerusalem nga nailarawan, admitahon nimo karon nga nasayop ka? Kung Kung mabasa, wala na tayo makakuha na ng mabasa diha basta kayong sugo sa Dios. Kayong sugo sa Dios nga dili ka mabuhat og larawan nga imuhang simbahon, lodhan. Dili ko mo kaya na sa imuhang nga kabalo asa na nimo nabasa nga nasayod man ta nga muluhod yuta tubangan sa Jerusalem sa silangan kay mao man ang sugo sa panahon ni Daniel. Maabri siya sa bintana o matubang siya sa silangan sa Jerusalem. Nya wata kabalo dito sa Jerusalem, ang daghang matug larawan dito. Di ko na kayo mabasa. Diba? Kung daghang larawan dito, makaingon ka nga daghang larawan. Pero wala ingon nga Kung nailarawan, wala ingon nga si Daniel nagdudlo sa larawan, wala. Nakatubang lang siya sa Jerusalem. Nakatubang siya sa Jerusalem. Niampo kay padulong man siya sa nakatubang man siya sa templo, mo may sugo sa Dios. Pero ingon nga nagluod-luod ka ng larawan diha. Unsay gibuhat sa angel kang apostol Juan, tindog ayo kog simbaha kay ako sulugon lang sama kanimo. Ninuod si ang angel. Ninuod ang si apostol Juan sa angel. Sa gibuhat sa angel, tindog diha ayo kog simbaha kay ako sulugon lang sama kanimo. para sunod natin. Katawag ko kay makita na to, di ba? Nagsimba. Nya pagkauman ingon siya nga wala gyud gihap-an pamanggani. Sa mga diri luhod dito sa Biblia hapa gyud. Pwede ka basa na, brad? Katapusan pangutana. Imo man gyud nang tawagan ng akusahan gyud ang simbahang Katolika. Ako tong kuandong tong gingon ni Sir May kaganina. Usa sa napulo ka sugod ng ingon, thou shall not bear false witness against thy neighbor. Ingon ka nga, gisimba na mo na isip amo ang Dios. Pwede ba kunimong matagaan og dokumentong Katolika nga naay pagtulunan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga kanang mga larawan nga naasulod sa Iglesia Katolika amuan ng Dios? Sige, tagaay ko dokumento kay kung dili ka makahatag niigo ka nang giingon sa Biblia nga nagbutang-butang ka. Butang ka sa imong isig ka tao. Nangay dokumento sa simbahang Katoliko. Thou shall not bear false witness. Kabalo naman gano'n nga dili ko Katoliko. So wala gyud ko nagbato na ng dokumento. So baseless ang Pero inyong yan na. Pero